himutaw albread, panglunanon bread. Mao gyapon ang timplada no nya ang lahi lang kay ang atong hulmaan bagi himo na tong chipon cake ang hulmaan pero ang lami mao gyapon no sugar added ni. Why ang ipatamis ra ang saging nagyapon no. Ang nakalahi lang ani ang hulmaan ato gigamit ba. Aron maambong-ambong tanawon mura pud og chipon cake pero ang lami albread panglunanon bread. O katong saging lang atong gipatamis no. Mao yun ani no, lambong kayo pwede na to ibutang sa lamisa kung ay birthday mga igsunan ko. Kay maalaan ang puntag maalaan ang punagkuan kanang tawag chipon cake pero ang lami lang dili. Pero mo nay kaganindot dia kay pang pictorial ba nya na chipon cake pero makakaon juga kay tabang man di maningog tamis no. Mahurot gyud ayon. Okay una na. Chipon cake yun ang iyang forma no. Hastang iyang ang iyang iyang kuan ba yang grano chipon cake pero ang kuan lang anak kay EL bread na siya kanang ako ang hinimo ba nga panglunanon bread nga way sukar lunon saging lang ang gipatamis. Pan ang lami ana magisunan ko. Okay. Lahi na kay gihimo gi steamer nya kanang usa gi oven. Ang usa mura medyo pan gahi-gahi gyud ang usa medyo humok-humok pud mao rag lami sila. Magisunan. Okay. Mao na akong style ba kay ron nindot po tanawon pwede ibutang sa birthday no. Okay na chipon magyud tanawon pero ang lami lang ana makakaon gyud ang tigulang. Batan-on og tigulang makakaon ana sa panahon nga akuan nimong birthday no kay ang ato na diha nga naay murag cake nga ma-display. Inana ra. Ang lami ana niya pan na siya. Kanang gitawag og kuan saging lang ang gipalama gipalaman gipatamis ba no added sugar o in English pa magdinay madali na to sabot no added sugar no sugar added. Na common naman muna ng Bisaya in English no. Okay daghang salamat sa inyong pagtan-aw magisunan ko ni akong gihimo karong adlaw. Okay daghang salamat bye.